Kinsa may dili mingawon aning trabaho og pagkauna. Labi na kung nagdako tas probinsya unya mo langyaw o manarbaho ta sa laing nasod. Kinsa may magtuogod nga usara ta ka probinsyano nga makalangyaw o maka-abroad diri sa Korea. Kini ingon nga ani nga klase nga pagkauna nga imong mamingawan diri sa abroad. Nya iniguli nimo sa Pilipinas na kay pares nga hikutado kayo sa balay unya napog kay igsuon nga maay sa kay muluto. Unya nasa kay inahan nga kugihan kay mananom iniguli nimo sa Pilipinas makakaon ra pug kaingon ani nga pagkauna. Unya karon kay mo intro sa ta. Yung adlaw nga kagits ako na si Jewel kaniadto usa ka professional boxer ug karon usa na ka Epis factory worker nga nagtrabaho diri sa South Korea. So kini diyang video ato paning last na kong bakasyon. So wala ginato na diri ma-upload diri sa atong Facebook page kay lagi magikapuyan tag edit unya busy po ta sa trabaho. Unya karon kay full memory naman ni atong cellphone so kinahanglan ginato ni i-delete. So kailangan nato ni i-edit unya i-upload sa atong Facebook page para ma-delete na ato ang mga karaang video. So Bisaya lang usa nga lingwahe nga atong gamiton sa atong pag-voice over sa atong video karon. So since komportable na napunta sa atong lingwahe nga Bisaya, mao gani nga yasabi niya pangalan sa atong page kay Bisaya na siya nga atong gibali. Mao na siya nga Yasabi in Korea. Mao gini pinakanindot nga moment kaning usa ka OFW nga mobakasyon sa Pilipinas. So labi na kining eroplano nga hapit na mutugpa sa yuta natong natawhan. Kunya maminaw pud ang kanta ni Freddie Aguilar kanang Pasko sa damdamin. Pasko ang damdamin. Lamya sa feelings ay brag igit. So alas 9 sa gabi akong flight ani gikan sa Incheon International Airport padong sa Mactan Cebu International Airport. So 5 hours ang biyahe. So niabot ko sa Cebu International Airport is alas 2 sa kadlawon. So pagabuntag dayon na ato ding giutanan. So mao man gini nga pagkaon nga atong gimingawan diri sa abroad. Ngani nga klase nga utan wala mo guni sa abroad lahi ilang luto diri nya wala poy kamunggay. So kay kugihan man pod mananong mga atong mama o atong inahan. So daghan siya mga tanom nga utanon. So pagabuntaga na nagpakuha din ko niyag mga sari-sari nga utanon. So mao na ato na ang gidigamo o atong gitrabaho o pagluto og utan Bisaya. Hindi ko alam kung bakit tinatawag tong utan Bisaya sa amin sa Bisaya. So sa mga Tagalog na nanonood dyan, so paki-comment kung anong tawag ng luto nito sa ganitong utan sa inyo. Unya ato ning subakan ng piniritong isda astang lamia. Aywa na luto na pila ray pagdagan ko sa oras luto na lame kaya tong luto na tanawa lang laway na ugat tanaw gabos over dire. Unang hungit sarap lasang kimikal. So mga onta mga kagets, so ato ning biridahan diri ang atong subak nga ulo sa isda nga pinirito. Sarap lamia. Murag atong na-trending nga gold medalist karon. Lamia, sarap. Murag naango. Sino ka na magbutog pega? Na ako diri wan libre ra. Sampit na mo din kung kisa ka na magbutog pega. Kapag ikatupin na ako babalingon. So pagasunod adlaw dayon na yadto tagtuburan so nibisita tas pinayanan sa akong pares. Kunya karon kay ato po ning gibisita kini lugar basta muli kog Pilipinas dili jud ko ni kalimtan. Ako gini siyang bisitahon kini lugar kay dako kasi nakatabang na ako aning kining lugar gyud. Kay diri ko nakasagap og signal nga nakadawat kog message nga akong pangalan di ay nanade sa processing sa mo process og visa para sa Korea. Og unya kinsa mo magdahom nga sulod sa tulo ka tuig na to kapin nga pagpanarbaho diri sa Korea nakapundar taw gamay nga luna o yuta. Mao kini karon among gitan-aw o gibisita ang area. So una pangandoy ra gid ako nga makapalit og yuta. So tinuod gyud ay ang imong pangandoy kung inubanan nimo pag-ampo og pagkugi og lihok lang matuman gyud ay. Ug unya nakanindot po ning lugar kay overview kayo at para po siya sa Tuburan 360 view nga mao'y sikat nga laganan sa lungsod sa Tuburan. So speaking of Tuburan 360 so atong gibisita ang Tuburan Coffee nga mao ra po ang tag-iya sa Tuburan 360. So mao ilang produkto sa Tuburan Cafe. Owner of Mayor Diamante of Tuburan, Cebu. Lame kayo. Unya sakto pagabot nato sa balay na ibata diri nga ganahan magpagupit. Unya sakto kayo kay nakadala man tag mga gamit nga panggupit gikan sa Korea, automatic. Ato na dayon nagibiradahan da og gupit. Nakaingon ko nga pertim din nga sula gupitan ang bata dai kay kung walay ginikanan nga magunit astang dugayag gid human kay pertim man ding luhagan na. Nakaingon ko nga kung magupit tag bata kinahanglan gyud nga naagid tay sakto nga pasensya. Pero nahuman ra gid na dugay sa sige na mug alam-alam o tanawa o suyens kayo. Sus, pwede na ta magtukod og barber niguli na to sa Pilipinas puhon. Unya dire nagpag-games din ta sa ato mga followers. Also pumantaw na tayo mga pag-uli na ko nga daghan nga content creator nga nagpamanihan. So dire nagpamanihan pud ta.
Sunod-sunod kunuhay sa uso kunuhay ba? Murag igit. Nindot man sad gyud na kanang mo-share ta og blessing sa ato mga followers kay sila ra bagid ang usa sa mahinungdan anong naata diri karon diri sa social media. Unsaon man nga wala pa man kita kasweldo ni atong vlog basin pohon makasweldo ta kada sweldo nato ato gyud gahinan ato mga followers. Karon maglisod pa gyud og pasaka sa akong mga followers o pasaka sa akong earnings kay saon man tagsara man kita maka-upload sa dire. Unya salamat kayo diay sa mga solid followers nato diha nga kugihan kayo mo share sa atong mga video. Kabalo nako kung kinsa mo pohon mo bawi raw niya ako ninyo. Unya mao gini usa sa mga rason kung anong ni bakasyon ko ani sa Pilipinas. Kay birthday sa ikaduhan akong anak. Pagikan ako kay 7 months pa lang siya sa tiyan sa iyang mama. Unya karon kay mag 3 years old na siya. Mao gining sakripisyo o makaguol nga naon isip usa ka OFW. Malayo kasi mong anak, malayo kasi mong pamilya, dilin mo na sila mabantayan nga magdako sila. Wala ka silang kiliran labi na sa panahon nga manginahanglan sila sa imuha. Kung saan man mao na gini ang realidad sa kinabuhi sa Pilipino. Kung kulang ta sa grado nya ganahan ta makahuwa sa kalisod o ganahan ta mo asinso, abroad lang ginatong choice. Kunya diri after mo pangahon sa restaurant ako na silang ipadula sa children playing station. Mao na magini ang kalipay sa mga bata nga karon nga generation. Unlike sa tuwa nga batang 90s generations, malipay lang kita nga magsirit sa girit sa palwa, magtuya-tuya sa kahoy, maligo sa sapa. Daghang kita mga memories mga batang 90s nga lisod kayo ang kalimtan sa panahon nato sa una. Unlike sa mga generations karon, ang ilang playing ground nasa mall na. Pero dako na kayo natong kalipay nga magtanaw sa tong anak nga nalipay sila. Labi na sa panahon nato sa una nga ingon ani nga klase nga duaan na wala nato ma-experience sa una. Kunya karon na experience na nila. Lahi ra man pud gud ang generations nato sa una kaysa karon tungod sa teknolohiya. Kunya malipay naman pud ta sa una magduwa-duwa bisan og wala tay kwarta. Kunya pag other day ako dali ning gilimpyuhan ang kining lubing akong gitanom nga before ko nilarga sa Korea. Medyo dako-dako na gyud kay 3 years ka naman ni sukad sa pagtanom nako sa una. Unya mga saging nga akong tinanom pud sa una nakabunga na naka-harvest na po ang akong mama. Mao gini nga kanindot o naka-advantage nga puyo ta og bukid kay bisan og wala kay kwarta basta magkugi lang ka magkakaon ra gyud ta. Kung usa ka OFW kunya nagplano ka kung sa nindot nga investment, yuta gyud ang nindot nga investment kay dili na siya mahurot, dili siya mawala. Inig for good nimo magkugi lang kag pananom ang kanay imong gi-invest sobra pa mabalik ana sa imong gipuhunan sa pagpalit nimo ana sa yuta. Kunya kada tuig magsaka pod ang presyo sa yuta. Kung dili nakaganahan pwede ra pod nimo mabaligya. Kunya dire kay nang harvest o nanguha mi kanagon kay para among lungagon. Sakto jud kayo tong pag-uli nako pagbakasyon kay ang tanom nga mais ni mama pwede ni gid kayo harbison. Mao gini naka-advantage sa bukid kung magkugi lang og taman dili jud ka magutman. Pohon kung mahuman na atong kontrata diri sa abroad mao na nya ni atong tirada inik magpurgod na ta. Nindot ni magfarming kay wala tay amo kitay magunit sa atong kaugalingon atong oras. Walay manugo, walay mga saba. Unya kung ganahan ka mo pahuway makapahuway ra ka kay ikaw man ang kaugalingon nimong amo. Unya nakanindot pagid diri kay limited gid imong income depende sa imong pagkugi. Maong samtang nga naapata sa abroad ato gyud hunanaon og tarong kung say maayo na atong ipundar sa Pilipinas. Dili kay patuyang lang ta sa atong gibati o paturagas, palit dito, palit dire bisag dili kinahanglan iniguliin mo sa Pilipinas. Nga bitaw lahi-lahi man butag area o lugar. Pindi ra po na nato kung say purpose nato sa atong pag-abroad. Lahi-lahi man butag goal o lahi-lahi man butag mga planos kinabuhi. Naara gyud na nato uniguli nato sa Pilipinas kung mag-business ba ka o mag-farming. Basta nigabot lang gyud nimo sa abroad. Ayaw lang gyud pagbinuang nauna ang imong mga plano, imong goal para sa imong pamilya, para di maguba ang imong diskarte sa imong kinabuhi. Sintro lang ginakanunay ang Ginoo ang pamilya sa imong pagpanarbaho sa abroad. Kay kanay imong pag-abroad imo nang sagulag hinanggaw, uli kag Pilipinas nga mura kag igit. Unya lain pa ato mao gini panginabuhi na mo sa una, mamuto, mamudbod. Proud kayo ko nga mao ni among panginabuhi sa una, nagdako mis kalisod. Mao naningkamot pug kus kinabuhi nga maka-abroad para makahuman pod og eskwela nga ako mga manghod. Nakahinumdum lang ko sa una ba nga na ako'y nabasa nga istorya nga karon nagkalisod ang imong pamilya buhata imong kaugalingon nga mahimong taytayan o dalan sa pagkabot ug pagpangita sa kasulbaran sa kalisod. Unya pilar may pagdagan sa adlaw 2 weeks ra man akong bakasyon. Diri na nanghid na ko sa kong anak nga magbalik na ko sa abroad. Watay money, kung rita work diri no. Natay money. Kunya maora dito mga kagits. Salamat sa imong pagtan-aw. Stay safe, God bless and thank you.